Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ni ining taknaa, please turn with me to Isaiah chapter 9 verse 6. Natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa pakigdait. May the Lord bless the meditation of His word. Ang mga pulong sa atong teksto, mga kaigsuonan ning takna sa kagabhion, nagapahinumdom kanato ngadto sa pinakaimportante nga butang nga kinahanglan natong ma-realize sa atong pagsaulog sa Kapaskuhan. Gumikan kay ang Pasko mao ang season nga ang mga tawo adunay kostumbre nga maghatag og mga regalo, dunay exchange gifts. And alang sa ako ang mga kaigsuonan, insakto lamang kana nga pagabuhaton nato, nagtuo ako nga sa pagbuhat nato, sa paghatag og mga regalo sa atong mga amigo, mga family members, in doing atong gitabangan ang atong kaugalingon aron ma-realize nato ang pinakaimportanteng butang mahitungod sa Christmas, ang pagkatawo sa anak sa Dios. And the Bible is very fond of representing it as a gift given by God to this world. Usa kini kadakong regalo nga gihatag sa Ginoo dinhi sa kalibutan. And that is why we read the words of Isaiah chapter 9 verse 6 sa atong teksto. Natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. For to us a child is born, to us a son is given. Ug dunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong niining takna. The gift, ang regalo. Pangalawa, the giver, kinsa ang gahatag sa regalo. Ug ikatulo, the recipients, kinsa ang mga nakadawat sa maong regalo. And may the Holy Spirit help us in our meditation of His Word at this moment. Mudangat na kita sa unang punto, the gift. Atong tanawon ang regalo mismo nga gihatag sa Dios nganhi sa kalibutan. And the moment nga atong tan-awon ang regalo sa Ginoo sa iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan, matingala kita adunay surprise nga atong mabati. Tungod kay ang kalibutan nga nagtuo nga adunay Dios, aduna usab sila'y expectation mahitungod sa regalo nga ihatag sa Dios kanila. But here, God in His infinite majesty and glory, in all the infinitude of all His perfections and His attributes, unsa may atong ma-expect nga ihatag sa Ginoo kanato, mga kaigsuonan. Well, adunay clue ni adtong mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan, ug ni adtong nadunggan sa mga Hudiyo nga giklaim sa atong Ginoong Hesukristo nga siya anak sa Dios. Nakuratan sila mahitungod sa mga butang nga gibuhat ni Kristo, ug nakuratan pud sila sa mga butang nga wala gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Because kung Dios ang atong pagahisgutan, mga kaigsuonan, we tend to estimate the greatness of God in terms of power, in terms of bigness. Diba, kung dato ang tao, unya hatagan ta og piso lang or 5 pesos, murtag matingala sa kadato niya.
piso ra ang iyang gihatag kanako or 20 ra ang iyang gihatag ingon nga pinaskuhan, because we expect great and wealthy people to also give good gifts, gifts of good value according to our human measurement. Pero niadtong gihatag sa Ginoo ang iyang pinakadako nga regalo sa kalibutan. The very first sight and the very first impression nga atong makita sa pinakadako nga regalo nga gihatag sa Ginoo is that dili siya dako, gamay ra kadto nga regalo, just a little baby, helpless little babe. Ug mianhi siya dili sa Jerusalem. Wala siya gipakatawo didto sa Jerusalem, sa capital city sa Israel. Didto siya gipakatawo sa Bethlehem, usa sa pinakagamay nga syudad sa teritoryo sa Judah at that time. And therefore, ilang gikaminusan ang Bethlehem. Pero niadtong gihatag sa Ginoo ang pinakadako nga regalo sa mga katawhan, didto siya natawo sa Bethlehem ug wala sa capital city sa Jerusalem. Ang nanay usab ni Jesus nga si Maria, dili man dato, dili sikat sa kalibutan, wa pagani bana, wala pa naminyo, ug ang kahimtang sa pagkatawo sa atong Ginoong Hesukristo very humbling. Gumikan kay natawo siya sa pasungan sa mga hayop, wala siya'y nindot nga kama nga kahigdaan, mga kaigsuunan. So, unusual ang circumstansya, ang mga panghitabo niadtong gihatag sa Ginoo ang pinakadako nga regalo sa mga katawhan. Unsa may atong maproduce sa atong imagination. Ginoo na gud na ang gahatag, so we expect nga very splendid and spectacular ang mga circumstansya sa regalo nga ihatag sa Ginoo, but everything happened differently. Makatingala, and this is the marvel and this is the wonder of Christmas. Pero mao kini ang regalo nga gihatag sa Ginoo kanato initially. Gipadayag siya as a helpless babe laid in a manger didto sa Bethlehem, mga kaigsuunan. Now, this is God's way of giving a gift. Dunay mga regalo ni ining kalibutana nga murag walay bili alang sa atong pagtan-aw, sa kalit nga pagtan-aw, pero kung atong tutukan, nindot man day kay sa nga tanan. Sama sa usa ka ukay-ukay nga gipalit ni Mrs. a few years ago nga dili gyud nindot, mao nga ang tindira sa maong ukay-ukay ang gihatag lang nga presyo 10 pesos, 10 pesos nga ukay-ukay, ug wala gani mipudyot ni adto nga ukay-ukay kay dili gyud attractive. But thanks be to God, my wife has the cunning ability to scrutinize the value of a certain ukay-ukay item, ug iyang nakita nga nindot ang maong long sleeves, laba lang gikinahanglan, unya kuso lang ang gikinahanglan, manindot, elegante day kay sa nga tanan. So she bought it for 10 pesos. The common eyes were not able to see its real value, but the eyes of my wife saw the real value. And when people looked at the long sleeves that I wore a few years back, matingala sila ug asa kuno nako gipalit kay nindot kaayo sa nga tanan tan-awon, pero 10 pesos lang ang kantidad ni adto, mga kaigsuunan. Ingon adto ang nature sa regalo nga gihatag sa Ginoo sa kalibutan, pinakadako nga regalo. If we will examine the baby laying in a manger in Bethlehem, superficially mura og helpless baby, murag small gift, but that baby was the Son of God, anak sa Dios. Mao nga si Apostle Paul miingon nga thanks be to God for this unspeakable gift. Regalo nga dili kuno ma-describe, mga kaigsuunan. Unspeakable. God has given us His only begotten and dearly beloved Son, ang iyang anak nga iyang kauban sa eternidad. From before the foundation of the world, He gave to mankind, He gave to the world. Mao kini ang tema sa tibuok Biblia, sa tibuok kasulatan, mga kaigsuunan. Hebrews chapter 1 verse 1, ang giingon dinhi, in the past, God spoke to our ancestors through the prophets at many times and in various ways. Daghan ang gipadala ang Ginoo kanato nga mga regalo, mga kaigsuunan. Mga great philosophers, mga scientists, mga great doctors and engineers, and great thinkers. Kining tanan mga regalo sa Ginoo alang sa kalibutan. Every great man nga nahimugso niining kalibutana
sama ni Albert Einstein, sama ni Isaac Newton, regalo silang tanan sa Ginoo. God has endowed the world with many wonderful gifts in the form of outstanding men and women, mga kaigsunan. But here, ang pinakataas ug pinakadako ug dili hitukngan nga regalo mao ang gihatag sa Ginoo kanato. He has given us His only Son, His eternal Son. There is nothing greater than the gift of the Son of God. There is nothing beyond the gift of the Son of God. God has sent His only Son into the world. Mao kadto ang atong pamalandong sa regalo mismo nga gihatag sa Ginoo sa kalibutan. Ikaduhang punto, atong pamalandungan ang naghatag sa regalo, the giver of the gift. Unsa man ang mensahe sa Pasko kanato or sa Christmas mahitungod sa naghatag sa regalo. Kinahanglan dili nato kalimtan, mga kaigsuunan, nga ang Dios Amahan mao ang giver, mao ang gahatag sa regalo sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Of course, natural lamang nga atong hunahunaon si Jesus as a small baby nga natulog didto sa pasungan sa Bethlehem. Our blessed Lord lying as a helpless baby in the manger. Pero mga kaigalaan, mga kaigsuunan, kinahanglan dili nato kalimtan. Ang Dios Amahan mao ang naghatag. So kinahanglan nga dili nato pamalandungan ang Pasko, dili nato pamalandungan ang regalo nga si Hesukristo, nga atong kalimtan ang Amahan, ang naghatag sa maong regalo. In the natural level, insulto sa naghatag og regalo nga ang usa ka tawo didto nag-focus sa regalo apan gikalimtan niya ang naghatag sa regalo. That's wrong, mga kaigsuunan. It was the Father who sent Jesus Christ, His Son, into the world. It was the Father's purpose. It is God who so loved the world that He gave His only begotten Son, na higugma siya sa kalibutan ug iyang gihatag ang iyang bugtong anak. When the fullness of the times has come, God sent forth His Son, born of a woman, born under the law, aron tubuson ang mga katawhan nga nahailalom sa kondemnasyon sa balaod. And this is really something nga kinahanglan atong pamalandungan, mga kaigsunan. Atong pamalandungan ang mahitungod sa Dios Amahan nga naghatag kanato sa pinakadako niyang regalo sa mga katawhan ang iyang bugtong nga anak nga si Hesukristo. Now, kung atong pamalandungan ang Amahan, unsa may atong ma-realize? Atong ma-realize ang kadako sa iyang gugma. Atong ma-realize ang kadako sa iyang grasya. Mao kana ang tema sa tibuok balaang kasulatan. Nganong gihatag man sa Dios Amahan ang iyang anak diri sa kalibutan. Nganong gihatag man niya kanato ang pinakadako nga Christmas gift. Dili kini isip usa ka premyo or usa ka suhol or usa ka bayad, mga kaigsuunan. Kita mohatag ta og regalo sa mga katawhan in order to recognize their goodness to us, in order to recognize their value to us. Mao kini tendency sa mga katawhan. Kung dunay tawo nga buutan kayo kanato, friendly kayo kanato, hatagan nato sila og regalo. So we give the gift to them as a reward. Pero ang Ginoo, mga kaigsuunan, wala niya gihatag kining dako kayo nga regalo kanato sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Isip usa ka suhol, isip usa ka reward, isip usa ka recognition nga kita mga maayong tawo. Wala kitay nahatag sa Ginoo ingon nga maayong butang nga bayran ug baslan kita sa Ginoo. Ang paghatag sa Ginoo kang Hesukristo nganhi kanato dili isip usa ka balos. Unsa man ang atong gihatag sa Ginoo, dili kita takos nga makadawat og bisan unsa gikan sa Ginoo. We deserve nothing. And indeed, mga kaigsuunan, we deserve less than nothing. Unsa man ang takos nga madawat nato gikan sa Ginoo, takos kitang mudawat sa iyang pagsilot. Gumikan kay kitang tanan nakasala batok sa Dios. Kitang tanan nagrebelde sa Dios.
Kitang tanan mitalikod sa Dios mga kaigsunan ug wala nato gi-recognize o gi-acknowledge ang gihatag sa Ginoo kanato nga mga regalo sa matag adlaw. Ang Ginoo mo'y gahatag kanato og adlaw. Ang Ginoo mo'y naghatag kanato og ulan. Siya mo'y naghatag kanato og hangin. Siya mo'y nagpatubo sa atong mga tanom. Siya mo'y naghatag kanato og himsog nga panglawas. Siya mo'y ga-protektar kanato sa matag adlaw. Ang tanang gi-enjoy nato gikan sa Dios. Pero atong gitugutan ng atong kaugalingon sulod sa daghang mga bulan ug katuigan nga wa gani nato pasalamati ang Dios ug wala nato pamalandungi kung unsa ang iyang kaayo ngari kanato. And indeed, mga kaigsunan, atong gisupak kanunay ang iyang sugo, ang napulo kasugo. Atong gisupak ug atong giligsan ang pagkabalaan ug hustisya sa Ginoo. Ug mo na hinungdan nga dili gayud kita takos nga mudawat og bisag unsa gikan sa Dios. We deserve nothing but punishment actually. We ought to be deprived of all the blessings and the joys of life. That's what we deserve, mga kaigsuunan. Wala kitay claim sa Ginoo. Dili pwedeng maningil ta sa Dios. No, we cannot claim anything upon God at all. Wala tay righteous demand that we could make of God. Ug mao kini ang katingalahan kayong butang sa Christmas. It is in spite of us. Bisag kinsa pa kita, bisag unsa pa kita kadautan, it is in spite of us that God gave us the greatest gift. He did it. Ang basihan lamang niini grasya, mga kaigsunan. Ug unsa man kining grasya? Ang grasya mao kini ang pabor nga gipakita sa Ginoo kanato nga dili takos nga mudawat og bisag unsang pabor gikan kaniya. Now, just a hypothetical situation. Imagine ra gud ang imong kaugalingon higala nga muhatag ka og regalo sa usa ka tawo nga grabe kaayo kadautan. Grabe kaayo ka-offensive kanimo ug wala nay gibuhat ka ng tawhana nga maayo kundi pakaulawan ka, insultuhon ka. Grabe kaayo ang pagdumot ni anang tawhana kanimo nga giirok kaniya, mga kaigsuunan. Imagine nga muhatag ka og regalo, pero imagine nga ang imong ihatag nga regalo ni anang tawhana mao ang pinaka-best nga regalo nga imong ma-produce. Imagine, di ba di nato ma-imagine? It's almost unthinkable. Dili nato gibuhat na on the human level. Lain siya tinagda nato unya atong hatagan og regalo, atong pakitaan og maayo. That's unthinkable. We don't do things like that. Pero mo nay gibuhat sa Ginoo sa mga katawhan nga susama kanato. Mo nay gibuhat sa Ginoo sa iyang paghatag sa pinakadako nga regalo sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. It is all of grace. Grasya ra gyud, mga kaigsuunan. It is in spite of us that God sent His only begotten Son into the world. John 3:16 says, "For God so loved the world that had grievously sinned against Him. God so loved the world that He gave His only begotten Son." So ang regalo, mga kaigsuunan, nagtudlo kanato mahitungod sa gugma sa Dios o grasya sa Dios isip naghatag sa regalo. Unsa pa? Nagapahinumdum usab ang Christmas kanato mahitungod sa pagkamatinud-anon sa Dios sa iyang saad. Imong buklaton ang daang tugon ug imong makaplagan nga aduna gayoy gisaad ang Ginoo nga iyang ipadala ang Mesiyas, iyang ipadala ang manluluwas. In other words, ang gisaad sa Ginoo centuries before that, hundreds of years before that, nga iyang ipadala ang Mesiyas ingon nga regalo gituman sa Ginoo. And there's nothing more wonderful to us about Christmas than just this aspect of the matter. Gituman sa Ginoo ang iyang saad. Napadayag ang iyang pagkamatinud-anon, mga kaigsunan. The truthfulness of God is established. Ug kung atong pamalandungan ang regalo sa Ginoo mahitungod sa iyang anak nga si Hesukristo, it tells us about this tremendous thing about God. Matinud-anon ang Dios. Dili bakakon ang Dios. So umbot mo sabot niya na, sayri ang tanang mga saad sa Ginoo sa Biblia ug tuuhi ang tanang mga saad sa Ginoo, mga kaigsuunan. Masaligan siya. We are actually surrounded by the promises of God.
Daghan kayong saad ang Ginoo. Nagsaad siya nga dili kita niya biyaan, dili kita niya pasagdahan isip iglesia. Upon this rock I will build my church. Our labors in the Lord shall not be in vain. Romans chapter 8 verse 33 says, who will bring any charge against those whom God has chosen? It is God who justifies. Ang dalunggan sa Ginoo dili bungol aron dili siya makadungog kanato, the book of Isaiah tells us. Ang bukton sa Ginoo dili mubo nga dili niya kita mahimong kabuuton, the book of Isaiah tells us. So makasalig ba kita sa mga saad sa Ginoo? Oh yes, big yes. Christmas tells us yes, we can trust in God's promises. Gisaad sa Ginoo hundreds of years before, and God fulfilled His promise of the Messiah, Savior and Deliverer on that first Christmas, mga kaigsunan. Christmas should give us the assurance that God keeps His word. And this is the most glorious thing about God. Gumikan kay ang Dios walay pagkabalhin, walay pagkausab. Kung unsa ang Dios kaniadto, maura gihapon siya karon ug maura gihapon siya hangtod sa kahangturan. And so we can look at Christmas in quiet resting in the promises of the Almighty God. That's the second point. Christmas tells us about the gift. And then secondly, Christmas tells us about the giver of the gift. But then thirdly, Christmas tells us about the recipient of the gift. Ang mga midawat sa regalo. Now, what does this gift tell us about ourselves? Kini nga regalo, mo'y maka-testing kanato kung unsa kita nga matang sa mga tawo nga midawat niini. It doesn't only tell us about the giver, it doesn't only tell us about the gift, but it tells us about us. Unsa man ang reaksyon nato sa regalo sa Ginoo nga pinakadako kaayo. Mao ba kini ang gi-expect nimo nga labing mahinungdanong regalo gikan sa Dios? Or dili nimo makita ang bili niini gumikan kay ang regalo gikan sa Dios nga imo lamang ikalipay, mao ang kwarta, mao ang balay, mao ang sakyanan, mao ang mga material nga butang. So, this gift tells us about you and me, mga kaigsuunan. Mao ba kini ang imong gi-expect nga regalo gikan sa Dios? Or mao ba kini ang imong ganahan nga regalo? Mao ba kini ang imong gihigugma nga regalo? Mao ba kini ang imong pilion nga regalo? Mas pilion kaysa balay, kutsi, mga kayutaan ug mga hasyenda. Imo bang gidayig kini nga regalo o gipasalamatan nimo ang regalo sa Dios, ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo? So you see, mo kini mag-test mahitungod kanato. Dunay usa ka batan-on nga lalaki nga mihatag og regalo sa usa ka babayi, pero wala ma-appreciate sa babayi ang regalo. Unsa man to, Christmas card lang ang gi-expect sa babayi, lahi nga matang sa regalo. What about us? Gihatag na sa Ginoo ang pinaka-precious gift dinhi sa kalibutan, regalo sa iyang anak nga si Hesukristo alang sa atong kaluwasan. Do you value this gift? Do you value this gift as supreme above all else? Do you appreciate this gift? Mao nga ang regalo, it is a tremendous test unto us. God has given us the most precious gift. Na-realize ba nato nga kinibililhon kayo sa nga tanan? Nakita mo ba higala ang imong pagpanginahanglan niini nga regalo? Ang mga tawo dinhi sa kalibutan dili gayud interesado sa person and work of Jesus Christ. Pwede ra gani nga papason ang pangalan ni Jesus sa kalibutan. Pwede ra gani nga kalimtan nila si Jesus ug didto na sila mag-focus sa mga party, sa mga exchange gift, sa mga lingaw-lingaw. Now, ang pangutana, nganong dili man interesado ang kalibutan kang Kristo mismo? Interesado lamang sila sa family reunion, sa mga lingaw-lingaw, sa family gathering. Now, doon na lamay isa katubag, mga kaigsuunan. Wala nila makita nga gikinahanglan nila si Jesus. Wala nila makita ang tinuod nilang kahimtang nganong gikinahanglan nila si Jesus. Ug higala, kung wa nimo makita ang imong panginahanglanon kang Jesus, kung imong sudungon si Jesus, wala siya'y bili alang kanimo. Now, higala, do you realize the cost of this gift? Unsa man ang bili niini sa amahan? Ang anak nga kauban niya, even before the foundation of the world, mianhi dinhi sa kalibutan. The Trinity dwelling together from eternity, and suddenly the Father sent the Son.
Mura ra guni ginikanan ba nga for the first time malayo sa iyang anak kay mo eskwela na sa college. Adunay kaguol sa ginikanan, adunay kahadlok. The Father sent His Son away from home in heaven into a world of sin and darkness. Mao kadto ang gibuhat sa Amahan. And think about what it meant for the Son. Unsa man ang but ipasabot niini kang Kristo nga anak sa Dios. Ang giingon sa Philippians chapter 2 verse 6 to 8, who being in the very nature God did not consider equality with God something to be used to His own advantage. Rather, He made Himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness, and being found in appearance as a man. He humbled Himself by becoming obedient to death, even death on the cross. And Jesus Christ was born as a helpless babe in that stable. Ang tawag ni anak mga kaigsunan, self-humiliation, self-humbling. Gipaubos ni Kristo ang iyang kaugalingon. And the cost of it, sa utlanan mga kaigsunan, gilansang siya didto sa cross sa Kalbaryo. Iyang giula ang iyang hamili nga dugo. Naulawan kayo siya, nagantos kayo siya. Do you realize what it cost the triune eternal God aron ikaw ug ako higala matubos gikan sa atong kasalanan? Na-realize ba nimo nga duna kitay dakong problema sa atong sala, daotang record sa libro nato didto sa korte sa langit, ug daotang kasing-kasing nga dili kita madawat sa Ginoo kung dili mapapas ang atong sala ug kung dili mahinluan ang atong kasing-kasing. Do you realize nga ang gasulbad sa atong problema ang Dios pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong anak aron muluwas sa mga katawhan? Do you realize that God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have eternal life? Mao kini ang regalo nga nagluwas kanato. Mao kini ang regalo nga makaluwas sa mga makasasala. Mao kini ang bugtong nga regalo nga maghatag og katubusan sa tanang mga musalig kaniya. Libre nga kaluwasan, libre nga kapasayloan. Kaluwasan gikan sa tanang silot nga angay ug takos unta alang kanato. Kaluwasan gikan sa tunglo ug kapungot sa Dios. The Bible says, "Be perfect for your heavenly Father is perfect." Dili kita makaobey sa sugo sa Ginoo perfectly. Mga makasasala kita, dautan kita. Si Jesus ang misunod sa tibuok balaod sa Dios in behalf of sinful people like us. Ang giingon sa Biblia, ang bayad sa sala, kamatayon. Kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala, si Kristo ang mibuhat ni ining tanan. Namatay siya didto sa cross, nagpakamatay siya, ug iyang giula ang iyang hamili nga dugo, aron mapapas ang atong mga kasalanan, kun musalig kita ug mutuo kaniya. Mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan in order to raise us up. The Son of God became the Son of Men, so that sinful son of men like us will become sons of God. And ang resulta niini, we shall be with Him and reign with Him and enjoy His loving presence forever and ever if we repent of our sin and believe in Jesus Christ. And this is what will happen to you, my dear friend, kung wala ka pa sa Ginoo. Hinulsuli ang imong sala, tuuhi og saligi ang Ginoo, and you will have eternal life. Believe in the blood of Christ, believe in His righteousness. So you see, at first sight, mura og gamay ra kaayo ang regalo nga gihatag sa Ginoo kanato, just a helpless babe lying in a manger. At first sight, it seems to be a very small gift. But all the while, giablihan sa Ginoo ang atong mga kasing-kasing. Ug nausab ang atong pagtan-aw kay Kristo. He is the precious gift given unto us. Aron kita tubuson, aron kita mapasaylo, aron kita malukat gikan sa silot sa atong sala. Kini ba nga unspeakable gift of God? Nagapuno ba sa imong kasing-kasing ning taknaa sa pagdayig ug gratitude, utang kabubuton, amazement, pagdayig, kahibulong mga kaigsunan? Mao ba kini ang imong gibati karon? If you don't feel anything like this, posible nga wa gyud nimo mailhi sa tiunay gayod ang atong Ginoong Hesukristo. If what you see in Christmas is the excitement of family reunion, the excitement of caroling, the excitement of parties left and right, the excitement of reunion, batch reunion sa high school, mga kaigsunan, if this is all that you see, vacation in Christmas Day, without ever pondering upon this, posible
nga wa gyud nimo mailhi ang atong Ginoong Hesukristo ingon nga Dios ug manluluwas alang sa mga katawhan sa Dios. Let us not let this season pass by without praising God for this most precious gift, unspeakable gift nga iyang gihatag sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. That in the Lord Jesus Christ we have the assurance of salvation. We have the assurance of eternal life. Higala, hinulsuli ang imong sala ug saligi si Kristo ug ikaw maluwas. Now do this now, basin og ugma ulahin na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining takna. Among gipangayo ang bunga niini. Among gipangayo nga imong giablihan ang kasing-kasing hunahuna sa mga katawhan aron makita namo ang tinuod nga bili ni Hesukristo ingon nga imong regalo nga pinakadako nga gihatag nimo sa mga katawhan, and that is to deliver us and to save us from our sin. Salamat o Dios. In Jesus' name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.